Danlog na. Ano na? Last week, aton gisuguran ang aton nga adventure sa Sitio Alimatoc sa Barangay Celestino, Villasin sa Cadiz City. Sa sining episode, aton labuton ang mga waterfalls. Siling sanggay namon nga si Manong Perfecto Santillan, may 8 ka mga waterfalls. Gusto ko gid malabot initanan, pero lantawon ta gid kun di lang kutob ang powers ko. After pila na kaminutos nga trekking, amon nalapot ang Tocol Falls. Ini ang first waterfalls diri sa Sitio Alimatoc. Siling ni Manong Perfecto, bangod malawig nga wala na kaulan, gamay ang tubig. Ang tubig, agad gamay na ni sa mong tubig. Oo, gamay lang. Ha? Ako tubig ang buwa. Oo, subong kayo wala may kaulan. Oo, wala na ako. Ano sa hinay. Okay. Pero kung magdalom, ano na kadalom din? Maratawang nang ito sir, mga bato na. Nagpaligo na kami sa makadali kag nag-joke time antes magtaklas liwat. Kakas mo ko. Diba ko rin galing ko? Isa lang katama ka din joke dito. Si Marty, law student na siya. Law graduate, nagali managkuha bar exam. Alam na siya nga tao. Makutunta kung mapakot yan ang doon yung question. Ano si Mickey? Si Mickey? Mouse, Si Donald? Duck, Si Felix? Cat, Si Winnie? Bear. Witty! Sagad! Wala na kami magpalawig, kay sa unahan lang gamay, ara naman kuno ang second nga waterfalls. Unahan lang pero talaklason. Oh! It's gonna be leg cracking day. Leg cracking. Rock climbing. Tapos paglabot mo na to, amon na to. Yung second person na to. What? Ang baga, ha? Pag-abot sa second falls, may nasugatan kami nga mga taga DepEd sa Cadiz City. Gina-enjoy man nila kung anong mayara sila sa Cadiz. Katahom sang waterfalls, dugin pang sapsapan nga araal nga daw hagdanan. No? Kasi tagalin na bako na doon. Bato na sir, danlog na ako. Ay, patunig. Oo, danlog na sir, danlog. Ang danlog ka da? Sa pamatsyag ko lang no, kung sigihon ko ni Guro paligo sa hasta sa ikawalo nga waterfalls, ubos ginibo ko kakas. Nakakita nakamutapang ko kaging butang sa busay. Dumasahe ba, no? Siling ni Manong medyo challenging ang ikatatlo nga waterfalls kag medyo layo. 20 minutos. Ha? 20 minutos. 20 minutos? Malayo-layo di siya gali.
Oh, di magkikama ka. Mga lagi, baka ako ba na tapos. Sige naman, mga nilibid lang yan. Amo ni traklaron. Oo. Sure. Sige, sige. So, next na drop. Third na waterfall. Balimanong. Medyo 20 minutes. Kanakat kay. May part nga talaklaron. Pero makalampuan sa talaklaron. Agay. Makalampuan sa talaklaron. Medyo flat na ako na doon. Check on talang eh. Oh, what that? Bali, ang ini nga bahin nga do medyo critical ini ano. Medyo critical ini nga op. Ang baga ha. Medyo masikot ano. Medyo ang imo nga sagang kagang imo nga tuhod. Gabong na. Nagabudlay samtang nagapasaka ang alagyan. Mabatian ko pa sa idalom ang kumod ni Marty. Ano na din yung kalita? Nakakatuan ka din. Halo nga. Hindi po yata, ito ko bato ha. Oh, okay. Hindi nyo pa kuyate yung mga gagmay nga bato ha. Aray, huwag kita kasi dito mga widlaw. Okay. Awit na siya sa mga ugat-ugat. Kung kaya mo di oh, diri lang ta. Diri tawa. Oh, saya di budlay. Budlay di sir. Budlayan ka de. Ganta sa imo na yon. Oh. Dali. Oh. Ako na sir, ako na. Para masurod mo akong pikay. Dari ako sira. Dugay-dugay, may nag-back out na. Napabilin si Marte, no? Kuriya na ka? Ulat na lang ka, Mark! Nang medyo inuwa na. Dual climbing ng trail. Taklasanay. Ang worry ko lang kayo nga baga ako basi makakasbat na kuhan ko man siya, nalampuwasan. Pero po namon, medyo budayan kami gamit bitbit. Kag si Marty, back out na. Kulbaan siya kay nabudayan siya sa mga traklaso. So nag-ambal na siya kuno kagina nga pabili na lang siya. Budayan siya sa lagyan. Oo. Yan dito nga part, medyo kapurong ko to. Ikaw? Oo, nakulbaan ko. Tiyan ba na tanong ba ni Marty? Sa panumanaw, kaya kapoy na ko. Manaog siya, mapaulat na siya manaog. Mawalat na sa manaog. Okay. Hindi ko nung tadi. Ano nang bali ha? Ano tadi ko no? Ano tadi? May ano da? Pagkatapos ng talaklaron, mga bato naman ang amon nga alagyan. Balantayan lang kay may mga madanlog nga mga bato bangod siyang lumot. Danog na. Ano na? Hot spring. Da. Parang kamang-kamang gamay. Hindi na alam, basta may tunok na. Mas may tunok. Op. Edo, tulog na yung tulog. Tulog. Itulog ko lang.
kita gin-inform ni Manong, nag-trekking, rock climbing, ato nga activity today. Pero, di mo siya man nakapo, ay ganda, utok mo. Kapoy lang din. Ang gwapo na. Ang feeling, kung ipa-split ko 100 times, good luck, ni karoon pa man news. Mga 40 minutos man siguro kag amon na labot ang ikatatlo nga waterfalls. Tusmaw naman liwat para pang paumpaw siyang kakapoy. Pagkakita ko ya sa kalagyan pagkato sa ikaapat nga waterfalls, ginbaton ko na lang ang kamatuuran nga hasta na lang ko sa third. Hindi ko na masarangan ang alagyan pa fourth. Si Nico, kag ang amon cameraman nga si Ish, amo ang nagsaka sa fourth nga waterfalls. Wala naman sila makapadayon sa fifth kay medyo delikado ang alagyan. Silinganin nila, what comes up must come down. Hindi masubo sa tanan. Ang tanan to namon naging agyan, kaging taklas, agyan naman namon liwat ang panaugan. Ay, ano na? Ano ka di, sir? Hindi sa piyak lang. May choice ko nung nga, may ban. Wala na. Balik mo dito. Sa kalain doon, iban ko. No? Nung kwan ka ba? Makabit ka din, kadali. Eh, supportaya na siya. Kasi madagdag sila. Tangya na ibanting siya. Nakabutong kay baan mo ko. Iba si maligto ang kamot niya. Okay na. Okay na. Sir. Sir, kasi yung kami doon. Slide gamay. Okay. Nice. Sige, okay. Una. Dugay-dugay, naabta na namon si Marty sa idalom. Wala, nagulat-ulat lang. Kano na ba yung part? Storya-storya sa Ano ba yung mga part kasi? May ang part sang halin sa second falls, pakadto sa third falls, ang alagyan bidaw do pilas nagit balakag makabit-kabit na nagit. So kinahanglan do amo magit magkabit da. Ay, baboy kaya. Amo pa. Dito ka na ba dayan sa muna? Oo. Gutom na gid kaya hapon na. Manug alas 4 na. Gani, nagingagaw na kami tanan panaog kay nagabubo na ang ulan. Sila lang katalang puwa sa court. Dua. Ano ka na? Sino na nakalampuwa sa fort? Ikaw, bipakta kung sino samon nga apat ay nakasaka sa ika-fort. Ang dua ka kapit kamera dito ah. Ay, judge mo ka Oh. Hindi sir. Ang alagyan. Dapat dahil na?
Gaano madagdag ka to sa third point. Magkita ko pa lang, baka hindi na kuya. Alas 4 na kami sa hapon nakapanyaga kag gutom gid kayo eh. Pero may gin preparar si kapitan sa amon nga tinula nga bisaya nga manok kag adobo. Wala na duro istorya lamon. Challenging ang alagyan pasaka sa waterfalls. Parte na iniabi sa Northern Negros Natural Park. Personally, ako masiling ko yang nga tanan to nga kakapoy, nga sa lakit sang lawas, tanan nga pangabudlay worth it. Laeng gid ang pamatsyag kung ma-experience mo kag makita kung ano pa ang may nabilin sa aton nga kabukiran diri sa Negros. Kadako sang potensyal sang Sitio Alimatoc, kadamo sang iya ginatanyag, kabay pa nga sa pag-uswag sang turismo sang lugar, ma-preserve kag ma-maintain kung ano pa ang mayara kita. Padayon lang ang pag-send sa inyong mga comments kag mga suggestions kung ano pa gid mga dapat o kung mga nani nga mga lugar diri sa Negros nga bisitahan para sa tripping ni Ruming. Kung yung mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupad kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming!